Hello, hello, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Mag-live na ta, unya ayaw mo kalimot sa pag-share sa atong live. Shout out to Brother Arjun C. Muyet, watching from Germany. First comment. God bless you, brother. God bless. Thank you for watching. So mag-share sad ko mga igsoon. Ang pagkain spiritual, ang pag-usok, paghatag o paglaom. Mayang buntag, Pastor. Mayang buntag sa Sister Elineta, Kulanag Bas Pugin. Hello, mabungahon nga buntag from Sister Sheila May Parcon Acedo. Watching from Davao po, Pastor. God bless. Brother Edmond Saranya. Hello, Pastor. Good morning. Watching from Ubay. Sister Evelyn Abayabay Raganas. Sister Rain Donde Gandilan. Good morning, Pastor. Watching from Davao. Good. Ay, mamatay rin yan. Rin ako, Ikso na. Sa mga uban na rin. John Vicente Rapaila, glory to Jesus. Amen, brother. God bless. Good morning. Pastor watching from Tanuan Leyte. Oh. Sama to? Arjane Yikik. Sister Elma Daanoy, perminte from CDO. Thank you, sister. God bless. Inday Judian Torreano. Thank you, Inday. Gabi sa dinner. Nakabalon to si mong Paris, kaya ako na itong i-chatan. Ako na itong ipasalamatan, huwag akong sigig mention. Praise God. Bugno na. Watching from Batangas, Liana Sugbo, Batangas. Elineta Kulanag Baskugwin. Hallelujah. So ako saning i-share itong live, Iksoon. Kamu po diha. Pwede na mo mag-start of type at followers, at highlights, and at everyone. Ako sa ning share para makabantay daw mga higala ba. Hallelujah. So, done sharing. Check sa nato ba. Okay, nahuman na tag-share. Excuse me. This time we have 55 viewers and shout out to almost 172,000 followers of Mabungahong Kristohano. So shout out na ng mga subscribers sa ning page, followers, and mga new followers, welcome kay mo nga page para na niya itong tanan. Walay ni angko na ni mga igsoon, no? Para sa kahimayaan sa Ginoo. And thank you mga subscribers again. Star Sinders or unsa man na diha. Salamat sa tanan nga kanunay nagsubaybay sa atong live o ani nga page. And shout out Pastor from naputol magod Brad, pasensya na igsoon kay kaning from Sikihor. Sa isam ni to my family in Sikihor po. Ngihinay maninunang kuan internet. Salamat sa Ginoo himbalik. Unsa man ni kanus-a ka mo balik? Kanus-a ka mo visit sa Davao, Pastor. Kung pwede magsangyaw kas pulong sa Ginoo diri sa Davao City Jail. Pwede yun tang pwede ha pero wala pa ko kabalo. Wala igsoon no. Pohon itugot sa Ginoo. Mulabay ra man gud mi nang Davao basta madto mig jinsan.
Ay pastor, pwede patabang ay i-message lang o i-PM ko igsoon dili pwede sa kuan kay dili ko kayo makabantay sa aring comment section, no? So shout out sa tanang mga OFW in different countries, different places around the world. Mga seaman diha nga labihang mingawan na sa ilang mga asawa or bana ba diha, no? Shout out and sa mga naka-permanent residents diha no sa lain-laing kanasuran. Shout out ninyong tanan. Mayong pagpaminaw, mabungahong adlaw, Luzon, Visayas, and Mindanao. And sa mga kuan di ay mga wala nakabalo sa atong YouTube channel, no? Natay new YouTube channel, free to subscribe ra mga igsoon. Ang link naa sa caption ani nga live igsoon. Di na akong gi-shout out tanang mga piniriso. Kabalo na mo, no? Mao nang ang uban matingala nga sige ko balik-balik sa mga piniriso, pero abi yung mga igsoon ang mga piniriso dool gina sa akong dughan. Mao bitaw na nga na yung mga daghan piniriso na to diri nga nanimbasad kay ang akong pagtagad nila o ang akong concern yun nila igsoon is kinasing-kasing yun, no? Ganahan jud ko kay gikan manggo ko sa mga inganang sitwasyon nga na kana bitong sitwasyon igsoon nga grabe gihukman as kadaghanan kay wa nay paglaom, no? Mga salbahe salot sa katilingban. So I've been there before, so mauna nga makakita ko nila, no, mga piniriso gi-judge nila ex-convict, no. Wala tay katungod kay dili ta Ginoo, no. Puro ta makasala tanan. So mauna nga ang mga piniriso igsoon dool sa akong dughan. So akong shout out tanang piniriso Lombia City Jail. Mga brad na ko dia si Brad Ungas nga gwapo kayo. Mao na Ruben dia si Carding Singkit. Sakto ba ko? Shout out and ako gi-shout out ang tanang piniriso sa lain-laing prison. Medina Municipal Jail in Misamis Occidental. Okay. Cebu City Jail. Bahay ni Kuya, shout out. Talisay City Jail and Toledo City Jail, no? Tanang mga prisuhan nga akong nasudlan, shout out ug sa tanang mga station nga akong nasudlan nga mga nag-invite na ako bisan asa. Ang uban mga igsoon gignan ko nila nga para tong niaging adlaw man to nga kani daw akong pagwali labi na sa mga kapulisan, mga prisuhan is for documentation lang ko, no? For documentary purposes. Wala sila kaybaw nga pila na ka kriminal nga na bag-o nanuol sa Ginoo niya di madanag dokumentary kay ngano man kung atong purpose for sharing the word of God in social media is for documentary purposes, dili ta gamiton sa Ginoo na. Dili basta-basta mo gamit ang Ginoo epektibo kung ang atong purpose is for viewers only. No, dili ta basta-basta gamiton sa Ginoo effectively. Way matandog sa atong wali igsoon. Walay dihog, walay presensya sa Ginoo kung atong pagwali atong purpose para daghan lang ang view, para makakwarta ta or para natay mga dili maayong motibo or plano nga negatibo igsoon. Natay intention nga wala malipay ang Ginoo. Syempre di ta gamiton sa Ginoo. Amen. Kabalo na ba igsoon nga pila na kabuk mga kriminal gibag-o sa Ginoo niya. Usa ko sa instrumento, gihimo kong instrument ni Lord for them, no? So effective ko himaya sa Ginoo tungod kay ang nagwali ko nga tinud-anay. Wa ta nangayo diha og kabaw na mo kanang labay bitaw nila nato. Nangayo dato ngani, no? Ngayo. So ako na po na silang gisabot kay siguro na sila nakitaan ba nga mga pastors, mga lagad sa Ginoo nga mga hilig jud kay ngana ba ilaha po tuwa sila kay baw nga dili nato i-generalize tanan kay naay uban nga tinud-anay og mga prinsipyo ug naadyoy ka ng kasing-kasing nga para gyud ang motibo is to is for salvation, no? Dili ingon kwarta, no? Mao na mga igsoon nga mao na ang uban ilang ilabay, no? Pero okay naman na naanad naman ta diha, no? So kanang mga bashers na to mao na nakapaaligre sa tuang pagpangalagad o pagpagamit sa Ginoo. So shout out na ko tanang mga jail officer, mga warden diha, mga security guard, Armed Forces of the Philippines, mga military nga mga followers na to. Although naapoy mga ubang bashers pero daghan tag followers, daghang nalipay itong gibuhat igsoon. And then shout out tanang mga higala na to sa Philippine Air Force na apoy mga message na ko igsoon. And Bureau of Fire Protection, tanan nga nasa gobyerno, mga mayor nga mga kailan nako, mga abogado. And shout out nako ang of course mga kapulisan. Kabalo na mo, no? Karon nagtan-aw na si Sir Rudy Abergonzado, a good friend of mine, police officer nga nasa Davao City, nasa no. Shout out sir, salamat kay Brad sir sa kanunay gid nimong pagsubaybay. Okay? And shout out nako ang Camp Osmeña Cebu.
Tagbilaran City, sa Barracks, akong gi-shout out sila si Chief Batuan, sila si Chief Newes, no? Tanan diha, mga brad na ako sa SEA, Skeptron in Arms. And of course, special mention ako ang amo ang station nga kanunay kung naadri nagatong nila ang Clarin Police Station sa og ang amo ang gwapo og matso nga hepe diri nga si Chief Amba. And shout out to Police Captain Albert Sator, duol sa akong dughan nga naa karon hepe sa Kandihay Police Station. And of course, akong shout out akong classmate during my criminology days, college days, Police Captain Jasper Reyes of Antiquera Police Station. Shout out to Police Captain Onyot Introliso, akong amigo nga nag schooling karon for major na siya siguro para sa pataas, no? Nakasa akong pag-ampo bay, kabaw na kadiha dapita mga duol sa dughan. Shout out to Sir Police Captain Renan Romulo, ako po ng classmate na sa Buena Vista, Bohol. Shout out to Sab sa akong brad from SEA, Skeptron in Arms, Police Captain Brad Arms, no? Sir Melioria, okay? Nga naa sa Talibon Police Station. O akong gi-shout out si Major Ray Olar of Leon Police Station. Tanan raning mga kailan ako, no? Hanggang mga hepe. Okay, og nakailan ako. Pero daghan nakailan ako, wako kailan nila. Kay murag na ilado pud gamay, wabaga gutag na mo shares polong sa Ginoo. Bising asa lang ko maabot igsoon, no? Sa tinuod lang. Yes, I am one of the PNP life coach. Nya na ako diri na assign sa Clarin, but igsoon bisan asa lang ko nga station maabot igsoon. Every time nga ana mo ko dihang invitation god, no, mo na ka sinasa ko maabot, abot ko kabukiran, kadagatan, labang kog kahanginan igsoon, kabalo na mo ana, no. Kay ang second chance nga gihatag ni Lord nako, ako gining gibalyo. So nanaad ko sa Ginoo, Lord, tungod kay imo kong gibag-o. Wala ko na bag-o kay ako rin na bag-o, pero imo kong gitabangan. Tungod kay imo kong gipahigawas gikan sa pagkalulong sa illegal nga droga, makadaot nga bisyo, tanang mga kabuang kadimonyohan sa una. Kaning akong kinabuhi karon, Lord, second life. It's my second life, so ako ni itugyan ang nabiling kinabuhi nako diha kanimo. Mao na igsoon nga wala tay kurat diha, no? Kay ang Ginoo nag-uban man nato. As long as our motive is for the glory of God, there's no need to worry and there's no need to be afraid because God is for us. Amen. Shout out 90 viewers this time. Ug ang uban nga nagsigig-atang sa tong live wala kabantay karon. Okay. Shout out Rosalie Medel Brillantes, mayong buntag pastor. Mao na to, no, ako nag-shout out tanan o brade na ako. Sa akong mga brade ha, no, taga pakit-on ta mo. Sa akong mga brade, mga igsoon. Kitsa na mga brade mo, pastor. Brad na ko ba? You know, so good luck or God bless ato ang motorcade pohon igsoon. August 8. Sa kung mga brad, baka ni ba, oh. Okay na. Brad na ko. So mga brad, ha, shout out, no. Advance happy 51st anniversary. Long live kanunay mga brad. Uban sa grasya sa Ginoo. Ipataas gyud natong Ginoo kay for us para mahimo tang buutan, no. Mahimo tang mayong ehemplo. No, mahimo tang role model in our society and in our place, different places, no. Shout outs tanang mga to all of my brothers and sisters of Alpha Kaparo around the world, and advance happy 51st anniversary, no. Shout outs tanang mga GS, vice GS ug sa tanang mga officers, sa mga brad nako sa kapatiran, no. Abante ta mga brad, unya naara ko kanunay nagampo, unya kanunay nagiya, even though inactive nako tungod kay busy kay kabaw na mo nga kinabisihan ko, no. But still, naamo sa kong pag-ampo na mo sa kong kasing-kasing, sa kong prayer. Mawitong usay mag-FS gapon ko, no? Bisan inactive ko kay ang atong pagkaigsoon, gibalyo na ko, no? So anytime, Brad, inviteon ko ninyo, hadto, haruson ta mo diya, nahaon ta mo. Nga naman, concern ko sa inyong kahimtang. As one of the spiritual advisors ato ang fraternity, naadyo ko nagtanaw sa inyong kabaguhan, pagiya ninyo, para motaliwan man tanin ning kalibutan na kay mga matay ra man tanan mga brad, magbilin tag maayong legasiya, magbilin ta og maayong pagtulunan og mahimo hinumduman tas kadaghanan isip panalangin. Amen ana na. So mga brad, and sa SEA Skeptron in Arms, advance happy 51st anniversary. Long live ta kanunay, long live in Christ. Di na to kalimtan ang Ginoo atong ipataas. Praise God, hallelujah. Hi Pastor, blessed kay ko sa imong wali. Himaya sa Ginoo. Salamat sa Ginoo igsoon, no. Ang Ginoo ra magyud ang tanan, wala man koy Pastor as asa day ahaday dapit inyo from Brother Vic Malinaw Colano sa Bohol igsoon. Tangaran Clarin Bohol. So medyo ilado ta diri kay kabaw na ka, no. Naata sa basta medyo ilado ta diri igsoon sa atong lungsod. God bless Brother Vic. Thank you sa question nimo. And Sister Ellen Awatin or Kena, shout out sa taga Fairview, taga Bakuwag, lalo na
sa Foursquare Gospel Church, Bacoag, no? From Sister Ellen Awatin Orkena. Sister M. Sanchez, God bless you, igsoon, no? So, nahuman na ako og shout out tanan. So, let's start to pray. This time, we have 98 viewers. Ang uban, wala pa kabantay. Pero atuan ang paboton tagtao, igsoon, mag-ampo umanta. Morning, Sad. Anisel Eliaso Alianek. Praise God. Again, just mention your friends and loved ones in the comment section. Ang uban ninyong i-mention kay gidibatihon man ko pero sagdi lang ilaha po na. Oy, Brad, kinalong liban kay ni nanna po ni gwapo na akong amigo higala doon sa Dughan. Brad Christopher Hinlayagan. Bago pa na akong i-shout out, Brad, ang atuang mga kapatiran og na-great na akong advance happy 51st anniversary, okay? Ampo amping abante, brother, nagtanaw sa Clarin Hospital, brother. Amping sa diha nakas akong pagampo, brother, no? Regards sa kung kuan diha, shout out tong JS sa Buena Vista si Brad kuan. Nga na to kalimot nung kulagi, isgutan to na mga BA ni Brad Tex. Gasturya mi sa pantalan, Brad. No, Brad Tex ba katong maestro sa Materde. Sige lagi sa ingon ako kita tapuhon, brothers, anniversary. Niya akong tubag, akong paningkamutan, sibuok na akong kinabuhi. Brad, salamat kay Lunglib. Always ni nag-support na ako igsoon, no. Brad Tupi ni, okay? Kasi nga na itong nadia sa ako. Basta ka ng JS, kalimot. Huwag ka na murag na ako ni Piolo Pasual, Brad. Tahan na kalimot ko. Kaila pa ko itong hapon, nag-istorya, nagpa-picture pa ito na ako ni Agian. Bita, Brad, salamat kayo. No, long live ta kanunay, Brad. No, amping, okay? So, let's pray, mga igsoon. Watching from Japan, Mercy Gumanan Kikuyama. Siguro, ang husband ni is Japanese. Kay ang apelido niya kay Hapon man. No, so again, tanang mga OFW diha, shout out ninyong tanan. Okay? Praise God. Let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Kay kung wala si Lord igsoon, dili gyud nato mas mapalawman or masabtan ang pulong sa Ginoo. Bisan unsa ta ka bright igsoon with highest honor or summa cum laude. Ay Richmond, okay. Si Richmond di ay katong piolo na mo. Okay? So shout out nako ang JS sa Buena Vista, Bohol. Nga si Brad Richmond, bago pa may mura ning naong ni Piolo igsoon. Naadiha sa Clarin sa naadiha nag-assign kay nurse man eh. Salamat, Brad. Ignacia, long live kanunay. Pohon-pohon kita mi. So let's pray. Father in heaven, thank you so much for your goodness and mercy, for your faithfulness, and thank you for another opportunity, blessed day that you have given to us this morning. Salamat kay Ginoo. Ikaw nga Diyos maayo, and bisan kami makasasala na mga times nga magsige mi kadagma apan sa panahon nga muduol mi kanimo, walay higayon nga gibalibaran mi nimo, wala ka mapuli pagpasaylo kanamo. Thank you, Lord, for your faithfulness, even though sometimes we are not faithful, but you remain faithful for us. So salamat kay Ginoo. And Lord, salamat nining higayon na Ginoo nga mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong. Dili tanang tao ron Ginoo makadungog sa imong pulong Ginoo, but Lord, praise God nga imong gitagag higayon karong buntaga. Ikaw magapanalangin sa tanang viewers karon, bisan pa man ang mag-replay ani unya, i-bless Lord God. Samtang mamati sila sa imong pulong, imong ipabati imong presensya. Imong ipabati, imong gahom, imong dihog, and let the power of your Holy Spirit will move, will manifest to all of the viewers, Lord God. And Lord, samtang mamati mi sa imong pulong, andama mong kasing-kasing, limpyuhi mi, hinluhi mi, kay nasayod mi Ginoo nga ang imong pulong balaan kini kaayo. Kinsa lamang kami Ginoo kumpara nimo. So Lord, limpyuhi among kasing-kasing aron maandam kami. And tagay mi kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton sa imong pulong ug labaw sa tanan, masinugtanon usab mosunod. Kay diha sa pagsunod naa diha ang panalangin. Dili igo, dili enough ang mamati lamang apan Lord God. You're looking for the doers of your word. So tagay mi kasing-kasing karon Ginoo nga masinugtanon kanimo. Tagay usab kami kaalam nga gikan kanimo. Kaalam nga langit nun Ginoo. Aron among matugkad ang imong pulong. Lord, nining kabuntagon wala mi nagpataas og relihiyon. Wala mi nag-isa og simbahan or any denomination, church or group. Wala mi nag-isa og ngalan sa pastor. But the only name nga among gipataas this morning is the name of Jesus Christ. Tungod kay ikaw lamang ang naghatag sa imong kinabuhi ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Walay laing nagpalansang ikaw lamang. So Lord God, we honor you, we glorify you, we adore you this morning. And Holy Spirit, this is your moment. Makikistorya ka sa matag usa kanamo. This is our prayer in the mighty name of Jesus. Amen.
So shout out 123 viewers this time. Okay. Blessed morning, Pastor, from Christian Folion. So, perminti ni avid viewers na ito ni Ikson. Thank you, Ikson. God bless. Romela Felices. Good morning, Pastor James. Good morning to... Again, good morning, Pastor James. Shout out, Zamboanga City. Thank you, Pastor, sa imong mga mensahe. Always nagpa-remind sa ako, or sa akong mga sayop o pagkulang. Akong pagpangalagad, sa akong pagpangalagad. Tinahan ko mga ingani nga comment ka na bitang mo angkon nga naipagkulang, naisayok, malipay ko si Lord na. Thank you, sister. God bless you, Sister Abe. Sama na, Nick NCD. Nick Nan. Lisura eh. God bless, sister. Thank you for watching. Okay, and good morning, Pastor. Og sa tanan, mayong kabuntagon. Rofena Shines, Evangeline Rosalim. And thank you, Igsoong Justin Lucero Lee for typing at highlights, one of our subscriber. Okay? Anyway, sa wala pa maka-subscribe sa atong YouTube channel, nasa link, ang link nasa caption na nga live, Igsoon. Good morning, Pastor, from Joji Dawag, and blessed morning, brother. Shout out from Karkar, City Cebu, from Only God Can Judge Me. Brad, siguro na ako ni. Tanaw na to, murag lunglib ni ba? Basta mga ingani, mga Only God Can Judge Me. Okay, so many good morning, Pastor, watching from Cebu, Lapu-Lapu. Pastor, please pray for my bloodlines. Kabido, sa many, aman to? Kabido, Butalid family, and Salufan family from Sister Ana Kabido. Sige, ato ning i-appeal sa atong personal prayer, sister. So, atong picturean. Kaya aron, di ko kalimot ba? Kay magampo magupunta sa atong personal prayer before matulog. Natay, nadyo ko yung personal kuhaan ni Lord Ikson. Patabang ko hinaot, mahatag ni Lord among gipangayo nga butang. Sidecar, okay, atong i-pray na Ikson. Wait sa daghana nam din eh. Shout out from Korea, DNM Ambalde. Igsoon, mag-start na ta kay after ani, magkuha na po ko sa kong anak, no? So, pasensya na no, kani akong shout out, Igsoon. So, mabasahan na yun ako ni. Oy, naalagi, Anastasia Salas, good morning, Pastor James. Shout out sa akong mga paryente da sa Jetape, mga Digamo family. Digamo family, kitsaman sila Ate Pile, Digamo, mga Digamo man na. Okay? From Anastasia Salas, okay? Naabo diri sa Clarin, mga Digamo, daghan. No? So, thank you, sister. God bless. And let's start. Kagraduate lang na ako sa Bible School. Grabe kamayong Ginoo sa tanang panahon. Congratulations, Sister Angel Martinez. Abante ta, padayon ta pagpagamit sa Ginoo. Okay, let's start. Anyway, our topic for this morning is about, it's not about religion, but it's about our faith bitaw, or ang atong gibarugan karon. Ang atong gituuhan o gibarugan karon, atong isgutan ni karon Igsoon, no? So, okay, nowadays, ako magong nabantayan nga sa panahon karon, naidaghang sige glalis og relihiyon, nga ako di man ko magapila-pila na. No, nabayo sahay nga maka-reply ko kay grabe na ilang ilabay ko, pero wa pa mo sila kailana kung kinsa ko. O sila kahibaw nga bisag si Padre Darwin, amigo me, no? Di ko ganahan ng mga balantugi, way ayo. Di man na makatabang sa mga drug lord. Tanawa na nagsigdebate di anabay drug lord nga nabag-o, dili ang prisuhan ro naghuot na. Ya silip sige pa sila debate diha. Ako Igsoon, himaya sa Ginoo lang. Nabisi ko diha, mga kriminal, mga adik-adik akong gigiyahan pa doon sa Ginoo, tanawa ning atong church dire, grasya sa Ginoo, no? Naay mga ubay-ubay na nang piniriso dire. Ginapay mo gawas karong simanahan, ning ingon ako nga musimba pod. Sagwan ako hagda. No ano kay nakabisi ko sa paggiya atong mga ginganla nila og salot sa katilingban. Wala ko nang debate, wa may ayo. No, mugarbo lang ta, mudaog ta na nya, murag magsinugsugay mga binata. Nya makapatrigger pareha nang ubang nang bahas nako. Nay mga brad nako Igsoon nga mga di gyud mga kulbahina mo kinabuhi. Ngawa mo angay anang nang bahas si ilang gipangita og asa dapita na bitaw niya. Ako silang gipugnan ayo brad kay nanatas Ginoo niya di ko ganahan niya. Ilaha man po ng katungod og ibasta nila, ilaha po na. No, nya usapod brad, ako silang gignan nga wala na sila kailan ako. Normal ra gina basta magnay tao nga magisigot og Ginoo, makaibaw sila nga pastor. Ang uban di ganahan kay naman ko po yung ubang pastor nga grabe mo atake bitaw magsigig biraba nya. Abi nila og parihatan ng pastor, nay pastor nga nang rape, nay pastor nga nangawat, nay pastor nga nakapatay na ay anak na nanugo katulad na trending.
So abi nila og ingana tanang pastor, so dili man gud ingana tanan mo na ako silang gipasabot nga. Sila man gud brad, wala na kailan ako. Ayaw lang mo kainit kay di kaya igsuon sungod kay akong past is I was a former drug dependent for more than 16 years niya. Miagi ko pamiligyan syabo kanang niagi jud ko nga grabe kadautan barumbado maldito. Ganahan ko mo palit og away na ako'y armas, basta nga na salbahis. Unya na ako'y mga barkada gyud nga di kalikayan nga ning sunod na nako karon, ila kong gihimong inspirasyon para moduol sa Ginoo. Matandog sila apil kung ibas ko. Mao nang mga mangbas na ko ila din ang i-search kung taga-asa. Ako silang giingnan, brad, chill lang ta, di ta, ingani kay bag-o na ta. Nga, ang uban kay mga bag-o pa manggudpod nga, di pa kayo kasabot ba? Masakitan, bitaw sila nga masakitan ko. Pero sila kay bawa nga kinaon na nako, anad na ko kaya ng mga basbas, dili ko makurat. So, mao na nga igsoon nga, likay ko ana, no? So, mao na nga, kadungog mo, magpray ko, di ko magpataas og relihiyon. No? So, mao na ang atong topic for this morning is about sa atong gibarugan, prinsipyo or atong gituuhan. Kung ang atong gituuhan or gibarugan, mao ba pod na ang or ang tinuhuan nato, mao ba pod na ang tinuhuan nga gusto sa Ginoo. Pasultio na tong balaang kasulatan igsoon. Amen. Ato ning pakusgan kay ning igang na pod. Basta magsige ko istorya mag-anam og kalam nindot ba murag ano? Praise God. Okay, so atong pasultion di mga igsoon si Santiago. Okay. Matod pa ni Santiago, Kapitulo 1, versikulo 27. Listen carefully. Kay until now, sa social media, daghang sig debate. Mapita na usahay nga, ako, lain mo ko igsoon kay kanila gining agi tag kamaro-maro. Bugoy ko kay ta sa una. So, nay magbahas na ako, i-search din ako na ilang mga, kuan ang uban kay mag-lock man, ang uban dami account. So, na ubang mga bashers nga nakapublic. So, i-search na ko ang ilahang mga gina-follow. I-search na ko niya. Na ubang mga bashers na to nga nagsige og follow og mga maghubo-hubo nga mga babay, maglaway, magsigpalo og mga sabong, sigigpalo anang mga sugal. No, daghan niya. Mao na nga magkatawa ko kaya naman. Sila sigig pangbas na ko, pero wa sila kabaw silang kinabuhi nga kapandulan. No, mao na diha, pero ako ra na silang gikuan. Ilaha po na. Ako apon ni. At the end of the day, tagsa-tagsa ta mga tubang sa Ginoo. Amen. So banti ta. Mapitaw na kaunahon na ako every time nga nay mo bahas na ko screenshot na ko akong i-post niya. Kamo lay bahala og reply. No, di mo ko ganahan mo reply kapoy. Mayo po nang makorek sila ninyo ba no? Kamoy mo korek kay bila daghang kay mo. Karong buntaga murag maabot na ta sa 172 followers. Oh no. Yeah, followers og mabungang Kristiyano. Hapit naman ta. No, so kamuray bahala, no? Kamura kay kausik-usik lang na sa panahon ako. Again, mao ni ato ang kuan karon, atong teksto, Santiago 1:27. Nagingon dire. Matod pa ni St. James, Santiago Kapitulo 1 versikulo 27 nagingon dire igsoon. Alang sa Dios Amahan, listen carefully, look at me. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli. Listen, ang putli ug matuod nga tinuuhan mao ang pag-atiman sa mga ilo, no, mga ulila og mga byuda sa ilang kalisod ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Again, akong basahon igsoon, Santiago 1:27. Alang sa Dios Amahan ang putli, ang limpyo gyud ug matuod nga tinuuhan. Kuha, ang uban sa ingon nga matuod daw nga relihiyon. Dili raw ang putli og matuod nga tinuuhan o relihiyon or pundok or grupo or unsa man na diha. Mao ang pag-atiman sa mga ilo. Bantay ini. Kay mao ni sayon nga sakto ang atong gibarugan or gituuhan na pag-atiman sa mga ilo. Unsa man ang ilo? Kanong mga ulila ba? Itong mga pinasagda na igsoon og mga byuda, no? Mga namatyan na og partner sa ilang kalisod. ug ang pagmatngon diri ang bugat, pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Yesterday na ay ning saway na to kay nga kuha daw pag-expound sa verse literal. Sige po kung ano asay may literal ani. Pero ako ra pong gisabot, no. Siguro ang iyang una-una is sila may sakto pag-expound sa verse pero kumusta kayang kinabuhi. Ako man tang palawman, akong padakan pero wala na lang. No. Literal, praise God kung ang ato ang pagsabot sa Bible, pag-interpret literal pero daghang na bag-ong kriminal. Sila laom ko no, sakto ang paghubad pero nganong nagpabilin nga kriminal ang kriminal. Maunay dapat pamalandungan pero agdi lang. Lailahi man ta. Basta pabadayon ta, banti ta. Okay?
So this morning nadungog na to igsoon ang giingon ni Santiago nga kung unsa daw ang tinuod nga or matuod nga tinuohan. Okay? Akong balikon. Ingon diri ang word ni Lord, nag-remind na to this morning. Alang sa Diyos Aman, para daw sa Ginoo. Listen carefully. Para sa Ginoo or para sa Diyos Amahan, ang putli, pure, no? Ang putli og matuod or tinuod. Okay? Nga tinuohan, no? Kitang tanan na ate tinuohan. Pero ningon balaang kasulatan nga mauni ang putli. No, na word nga putli. No? So dili it means nga dili tanan tinuohan putli. Naay ubang tinuohan nga hugaw. Kay putli man ang gikuan din naman di specific word, putli, pure. Ingon ang balaang kasulatan matud pa ni Santiago, alang sa Dios para daw sa Ginoo, para ni Kristo, para sa Dios igsoon. Ang putli og tinuod or matuod nga tinuohan mao ang pag-atiman sa mga ilo diri ta magdaog. Okay? Og mga biyuda sa ilang kalisod. Okay? So mao daw ni kinaiya igsoon. Mao ni ang batasan or mao ni ang attitude binuhatan, mao ni ang resulta sa matuod og putli nga tinuohan. Una, mailhan nimo igsoon nga kana siya kung ikaw naa ka sa tinuod nga tinuohan or putli nga tinuohan or matuod nga tinuohan nga naman. Kay ang imong attitude mao ni ang attitude igsoon kamauta mo atiman sa mga ilo. Sa manang ilo? Mga ulila, mga nabiyaan na, mga broken family, mga tabangunon, o sa mga byuda or byudo katong wa nay mga bana or asawa, no? Sa ilang kalisod. Okay. So, in other words mga ison, ang tinuod nga tinuohan or putli nga tinuohan nga gikahimaya, gikahimutan sa Dios Amahan, kanang kamauta mo tagad sa mga nanginahanglan. Nowadays, daghan kayo mo ingon nga natunong sila, sakto sila. Pero naa sila ikatabang, dili sila mutabang sa mga nanginahanglan. Sayop diri sa Bible. Kaya ingon sa Biblia ang matuod og putli nga tinuohan. Kana mang kamauta mutabang, kana bang concern ta sa mga nanginahanglan. Katong naay mga tabangonon mutabang ta. Mutabang tas mga kabos as long as natay ikatabang. Pero nowadays daghan kay tao mga dato adunahan puno sa bahandi na ikatabang mo claim nga sakto ang ilang tinuuhan pero wala magtagad sa mga pobre din sayop iyang tinuuhan. Kay ang tinuuhan nga gikaymutan sa Dios Amahan, ang tinuuhan nga pananaw sa Dios putli ug matuod or tinuod katong kamauta mo atiman mutabang sa nanginahanglan. Katong mga tabangonon dili putong ingon nga naman po'y uban nga magbantay man butagod sa atong tabang kay usahay magsalig sa sila nato, no? Kana bitong ning tabang ka pero na-spoiled na day sila. What I mean is nahimo inon silang tapulan sa tungod kay nagsalig sa atong tabang. Ato sa silang tudluan nga mo trabaho. Kaya ang Biblia nag-ingon ang taong tapulan dili pa kanon. Okay? Ana na siya, no? So again, ikson mauni atong gisgutan karon ang tinuod, putli, matuod nga tinuuhan nga gikahimutan sa Ginoo. Unsa to? Kanang kamauta mo tabang sa mga kabos. Kanang makakita ta og mga ulila nga mga tao, mga bata ulila ba, no? Wa nay ginikanan, luoy kaayo. Katong mga byuda, mga byudo sa panahon sa ilang kalisdana na kaikatabang atong tabangan, no? Atong atimanon igsuon. Nakaikahatag bugas sudaan kwarta din tabangan nato mao nay saktong tinuuhan. Dili nang magsigitag claim nga diri mi sakto mi. Kami ang sakto, kami nga pundok sakto pero nakaikatabang imo rang gilabyan-labyan ang tabangonon. No wala kay gitawag og kasing-kasing matinabangon. Kung mo claim taga sakto atong tinuuhan, naa nato ang Espiritu Santo din giyahan ta, tudluan ta unsay maayong buhaton nga mahimaya ang Ginoo. Amen. Mao nay saktong tinuuhan. Kamao ta mo tan-aw sa mga nagkinahanglan igsuon. Pero kamao pud ta mo tan-aw kinsa tong nagsalig nato kay base ni noon og tungod sa tong tabang nagsalig sila tapulan na hinuon. No? Dili sa na maayo, no? O ni tinuod nga tinuuhan igsuon, no? So it's useless to claim that we are right. Sakto mi, sayop mo, sakto mi, pero imong kinaiya. Huwag gali ka kahatod, og sudanan na imong silingan. Nga tabangunon kaayo niya, ikaw na ikatabang, ikahatag. No? Huwag gali ni mo niya, motabang pa dyan ka, imo pa dyan boy-boyon. Di man na, sayok na nga tinuuhan. Di na, maoy kinaiya sa mga anak sa Ginoo. Di na, maoy attitude
binuhatan, batasan sa mga anak sa Ginoo. Kaya as what I have said, Dixon, ang tinuod nga anak sa Ginoo, makita sa ilang binuhatan, makita sa ilang even sa sinultian, makita even sa ilang batasan, makita si Lord. Mo reflect si Lord sa ilang characters. Maunay tinuod nga anak sa Ginoo. Amen. So maunay igsoon tinuod nga tinuuhan. Dagang ng debate. Debate pero ang binuhatan, kumusta? Ano man makita sa bunga. And then next is, ug ang pagmatngon nga dili kabulingan, mao ni bugat diri ta magdaog ani. Okay? Ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Kabalo na ba ta igsoon nga ang kalibutan karon grabe kahugaw. Bisag kinsa nga mga katigulangan ang atong pangutan-on sa nabuhi pa karon sa 1970s, 80s. Atong ilang gi-compare ang generation today, ang mga kabatanunan, basta ang mga katawhan karon laki. Ug ang kadautan karon murag nahimo ng normal, relax ra kayo. No, murag bitaw og murag naanda na nato ba nga nakasanayan na nato nga grabe no. Nagka-level up, nagka-worse ang ang kalibutan, ang kadautan karon ning saka igsoon. Ang kalibutan karon ngit-ngit na kayo. No, grabe ang mga normal ra na ripon nga anak sa ginikana papa na basta na something nga grabe na kayo. Normal ra kayo nga naipatyon nila nga yanuhon ra in public nga basta grabe igsoon kadautan ang kalibutan. Kung naay mga ginikan mga bata karon nga manunguna sa ilang ginikanan, mga graduhan manunta pero tungohon ang ilang mama o papa kaminusan. Kabantay mo wala na ipagtahod nga naman walay relasyon sa Ginoo nga hingpit. Grabe ang kadautan karon sa kalibutan. Mao ning ingon ang balaang kasulatan. Kung ang atoang tinuuhan or gituuhan putli og matuod, kinahanglan daw magmatngunta nga atong kinabuhi dili kabulingan no sa kangilad nining kalibutan. What I mean is ang gusto ipaabot ni Santiago is dili ta mag-apil-apil sa mga binuhatan nga dili malipay ang Ginoo. Kung unsa ang majority sa kalibutan wa nalipay ang Ginoo, bisan majority pa na igsuon, bisan gisubay na sa kadaghanan because it's biblical. Sa Bible, sa balang kasulatan, niingon si Jesus nga daghan ang ningsubay sa sayop nga dalan, sa lapad, hayahay nga dalan, padung sa kalaglagan. Mao na mga igsuon nga niingon ang balaang kasulatan diri nga, ang tinuod nga tinuuhan, kanang nagmatngon ta nga atong kaugalingon, dili kabulingan, kanang dili ta matakdan ba? For example, Ikson, kanang, example, ming tipo ta sa nas kangit-ngit. Ning tipo ta aron mosidlak dili kay ning tipo aron magpauyon. Ming tipo ta sa mga makasasala sa mga nagbuhat og kadautan dili aron musundog sa ilang gibuhat. Kundili atong ipasidlak ang atong kinabuhi sama ta sa kahayag nga mudan-ag kanila. Aron sila nga walay paglaom makabaton og paglaom tungod sa atong kinabuhi nga naay Ginoo. No? In other words, nagmatngon ta nga dili kabulingan. Ako Ikson, there are so many times ako na ning balik-balik nga mi tipo ko sa mga barkada nga mga nag-inom, nagtagay o niya nga hubog ng uban. Nakday times mga twice or yes, murag as far as I remember, murag kaduha nga higayon nga naka-join ko nga diha ko sa patsisyon pero nagwali ko nga nanuyop sila, dabdab sila, dabdab. Tagaan ko nila tutor niya, di man jud ko mudawat na lip na. So, ngano man kay imposible kadi kaning tawhan na libog sila ba sila katuo ba, no? Ang tinuod Ikson mao man gud ni, ang kaning uban nga wa moagi og nabag-o, nga gibag-o sa Ginoo, di sila nakarelate na to. Di sila katuo ba nga nabag-o ta. Di sila katuo nga adik-adik mo buwag pa, mabuwag sa iyang bisyo no. So, di sila karelate, di sila katuo Ikson no. There are so many times nga diha ko I've been there. And then how many times, several times nga nakos kangit-ngit pero wala ko nagpauyon sa kangit-ngit. Daghang time nga ning tipo ko sa kangit-ngit og grasya uban sa tabang sa Ginoo para mosidla ko nila. Amen. Ingon ang balaang kasulatan, ang tinuod putli matuod nga tinuuhan kanang magmatngon ta sa atong kagalingon nga dili ta kabulingan kahugawan niining ngilad kuno nga kalibutan. Kung balikon pagbasa ang ingon ni Santiago, lisod man ko kay ato ning laksiyon ning Biblia. Na ani, kung mubasa tag Biblia Igsoon dili nato ilaktaw-laktaw, basahon nato tanan. Di man ta pwede Igsoon nga mubasa Biblia nga mamili ra tag pabor nato pero kanang ikorekta dili nato apilog basa. Ang Biblia dili multiple choice kun dili tibuok basahon nato ni, no? Ingon di Santiago 1:27 sa tumoy.
ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. No? Unsa ni siya? Mauni ang alang sa Dios Amahan, mauni ang putli ug matuod nga tinuohan. Unsa man kanang atong bantayan, atong kaugalingon igsuon nga dili ta mag-apil-apil sa mga binuhatan sa kalibutan nga bisan gisundog pa sa majority, no? Para nato bahalag majority basta dili kabubuton sa Ginoo, bahalag mag-inusara na lang ta basta ang importante nagsunod ta sa kabubuton sa Ginoo kaysa ning sabay tas kadaghanan. Kay ang uban mga Kristohanon musabay sa majority aron dili sila ibuli. Amen. Kuha ninyo. Ang uban mga Kristohanon murag dili sila magtago-tago sila sa ilang pagka-Kristohanon. Dili sila magpahalata, musabay sila sa majority aron dili sila ibuli, sungugon, lutuson. No? Kung ingana ka igsoon din wala ka natunong sa saktong tinuohan nga maoy giingon sa Ginoo nga iyang gikahimutan. Ang matuod o putli nga tinuohan igsoon kanang ang usa ka tawo magmatngon sa iyang kaugalingon nga dili kabulingan sa kadautan ug sa kangilad nining kalibutan. Amen. In other words, ang mga nabilong sa sakto nga tinuuhan gibarugan igsoon is kahayag na. Ang ilang binuhatan mo sidlak taliwala sa kangit-ngit nining kalibutan. Dili kay mo sabay mo sundog. Di man ni tagalangit man ka. Then kung tagalangit ka mo claim ka nga your citizenship is in heaven, then ayaw pag kinabuhi nga taga kalibutan. Palahi. Dapat atong binuhatan panglangit pod, lisod pod mo ingon tag panglangit ta tagalangit ta pero atong binuhatan makita demonyo. Lisod kay na, no? Mo na igsoon, mo ni gingon sa balang kasulatan, mauni ang sakto nga tinuohan. Balikon ako, no? Santiago, bisang asang Biblia, basahan ni igsoon, mauni. Any version of the Bible, basahan ni. Mao gini mo gawas, sakto, okay? Tinuod, matuod, putli nga tinuohan. Ako balikon. Santiago 1:27, alang sa Dios Amahan, para ni Lord. Ang putli, pure, no? Pure gid ba, no? Way buling, way mansa. Okay? Ang putli ug matuod nga tinuohan mao ang pag-atiman sa mga ilo o sa mga byuda sa ilang kalisod ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan, no? Mao ni ang tinuod nga tinuohan. Putli nga tinuohan, no? Ingani, no? Nga sa katong tabangunon mutabang ta. As what I have said, lisod kaayo moingon ta nga atong tinuohan sakto, atong gibarugan sakto, ang atong prinsipyo sakto kay mao gini tinuod unya nakaikatabang dili gali ka kahato dito sa sabaw sa silingan, di ba? Nakaikatabang pero di nimo tabangan tong tabangonon. Imo lang labyan-labyan sa imong sakyanan, no? Hibaw ka ang hibaw ang Ginoo nga nakaikatabang pero ikaw nang nanaw lang ka. Nang hinanaw lang ka sa tabangonon so naaday ka sa saktong tinuohan na wala. Di na mao ang giingon sa Ginoo nga matuod nga tinuohan. Matud pa niya pulong sa Ginoo. Ang sakto, matuod, putli nga tinuohan kanang kamauta mo tabang sa nanginahanglan. Kanang dili ta kuripot, dili ta hakog, dili ta tihik ug wala sa tay katungod nga maghinakog. Kay ang tanang naa nato gipiyal ra sa Ginoo, walay ato. Bisan na ning kamot tag maayo igsoon pero gitugot na sa Ginoo nga maimo na tungod sa tabang niya. Kay kung wa ang Ginoo asa ra man ta punita. Kung wa ang Ginoo asa ra ka ta nabay mahimo ta wala according to the Bible, according to the word of God. Without God we are nothing. We can do nothing. In other words, ang tanan nga naa nato gikan sa Ginoo, gipiyal na sa Ginoo. Kita mga good steward ra niya. So aron mahimo tang kapiyalan nga matinud-anon gyud, nga piyalan pag sa Ginoo ug dagko pag butang. More blessing to come pag yun igsoon din katong tabangonon, tabangan na to. Katong tanaw ni mo nga angayan siya tabangan, nakay katabang, tabangi. Amen? Kanibito akong asawa, ikson, dili lang panghambog, ganahan siya mutabang, o dili makabaws. Tanaw niya, angayan yun tabangan, magampo siya sa Ginoo Lord. Angay ba niya, mauning nabisag pila na ang mga kwarta nga, mabilin siya pitaka, bisan usay las na itabang niya. Kay para niya is, nindot ni tabangan love, kay aside nga lagad sa Ginoo niya. Napoy uban nga, kanang luoy ba kanang di kabalos, kay si Lord na bahala. Murag something nga nabitaw nga. Ako ning itabang tungod kinamang ko ikatabang nya naluoy ba, no? So mao na igsoon ang matuod putli nga relihiyon or tinuhuan ang ingon ri tinuohan kanang kamauta mo tan-aw kalisod sa uban imong silingan kaliwat kadugo naglisod-lisod dili nimo katawuan gabaan mo kay mga kuan mo no ayaw
Milisi ninyo diha kay wa mo na ning kamot kami, mao ni resulta no ayo pag hinambog. Kay posible nga buhong pa kag bandi karon. Pero posible sad gulong ng palad ba yan, wata kay boss unahan. Makita sa Ginoo nga grabe kang kakuripot nga imo na lang gihimong Diyos na imong mga bandi. Posible na bawion sa Ginoo kay tinuod, way imo ang tanan gipiyal ra sa Ginoo. Nindot jud nga kamauta mo tabang si sikataw nato ngano man kay mao din ay kinaiya sa putli og tinuod nga tinuohan. And aside from that, mo na pilmiro ikaduha, nagamping tas tong kaugalingon nga dili ta mahugawan or mabulingan niining ngilad nga kalibutan. Kabalo naman ta nga ang kalibutan karon ngilad kayo. Ang kalibutan karon normal rang mga fornication, premarital sex. Ang kalibutan karon normal rang mga live-in, normal ra na ang mga butang nga karumal-dumal sa pananaw sa Ginoo. Ang kalibutan karon normal rang kabit-kabit bisan alagad sa Ginoo nangabit. Kay ingon ko unsa naman tawo ni oy. Normal ra karon. Apan ang tinuod nga tinuohan, di ka mo sabay sa normal sa kalibutan. Kung dili, bisan ikaw na lang usa naglakaw igsoon, gibiyaan ka sa uban. Ang importante para nimo, nalipay ang Ginoo sa imong gihimo. Nahimaya ang Ginoo sa imong desisyon, sa imong plano. Ang importante bahala gisaway ka gibuli kanila basta si Lord nalipay nimo. Kay imong giprotektahan ang imong Kristohanong kinabuhi nga dili mabulingan, nga dili mahugawan niini ngilad nga kalibutan. Amen. Mao nay tinuod, matuod nga tinuohan. It's not about religion, it's not about how good we are sa Bible. Maayo mo wali nga sakto imong tinuohan, maayo mo debate sakto imong tinuohan. Kumusta imong pagkinabuhi? Amen. Kumusta imong relasyon sa imong silingan, imong mga igsoon, imong pamilya? Kumusta? Kumusta ang impact or feedback sa mga tao sa imong palibot? Nahimo ba kang panalangin? Nahimo ba kang maayong sulundon, maayong ehemplo? Kung naa ka natunong sa saktong tinuohan, imong kinabuhi, maayong ehemplo. Imong kinabuhi, panalangin sa uban. Imong kinabuhi, maayong sulundon, no? Tanan nga naglibot nimo, malipay nimo, ngano man. Imong binuhatan, batasan, kana bitawng makita ang Ginoo. Mo nang naa sa saktong tinuohan putli. No? Again, kamao ka mo tabang sa nanginahanglan. Pero magbantay pod lagi sa imong gitabangan kay basin ang uban nagsalig pud na nimo natapulan noon. Kamao ka mo tabang sa katong kana bitong tabangunon. Unsa ang naa nimo di ka magduduha og share sa uban. Mao nay kinaiya sa saktong tinuohan igsoon. Dili kay imong kanang kuripot bitaw kay ka tihik kay ka nga ang naa nimo bisag na kay katabang sige kag pugong kabalo ba mo igsoon sige kag kumkum. Kung naibubo mga grasya ang Ginoo di ka kadawat kay kakumkumang ka. Pero kung imo nang buhian, imo nang itabang sa nanginahanglan, no? Itabang sa angayang tabangan igsoon din imong gi-release, gibuka imong kamot for another blessing ni Lord. Unsaon man pagsalod nimo sa panalangin sige kag kumkum diat. Ti kay ka, kuripot kay ka kay imong na ako ning gihaguan naning kamot kog may naning kamot ka pero kinsa may nagpalampos nimo Ginoo man. Pwede man kadi palampuson sa Ginoo. No? As what I have said, Ikson, everything we have or we had right now comes from the Lord. So wala tayo ikapasigarbo, wala tayo ikapanghambog. Kung dili, kung natay ikapaambit sa uban, nayangayan tabangan na to, maunay matuod, putli nga tinuuhan, nagiingon sa balaang kasulatan. Amen. And aside from that, magmatngon ta. No, it's useless to say nga sakto ta, sakto may sayop mo, sakto ta, pero ang imong binuhatan, hugaw. Ha, may sakto na. Ang sakto daw nga tinuuhan, ang gingon sa balang kasulatan, nagamping tas tong kaugalingon, no? Nga dili ta mahugawan sa kangilaan ning kalibutana. No, wala ta ning compromise. Wala ta nag-apil-apil, no? Wala ta nagpahiuyon sa pattern, no? Sa nining kalibutan. Wala ta unsa may costume, unsa may behavior sa kalibutan karon. Kay bawo na bitang kitsa Ginoo ning kalibutan si Satanas, di ba? The god of this world is Satan. No, di ta magpauyon. No, mao nay natunong, no, imong giampingan ang imuhang kinabuhi, ang imong Kristohanong kinabuhi, imong giampingan, imong aron dili kini mahugawan, aron dili kini mabulingan sa kangilaan ning kalibutan. In other words, in short, naglakaw ta sa pagkabalaan, naglakaw ta subay sa kabuton sa Ginoo, mauna ang timaan ilhanan sa matuod putli tinuod nga tinuuhan nga gikalipay sa Dios Amahan. Amen.
So dili nang mayor tag istorya, mao ni sakto mi niya, mayo kita niya. Kay ta og mga unsa diha daghan na kayo, dili na ko isgutan. Pero ang imong binuhatan kumusta? Imong binuhatan hugaw man. Imong binuhatan hiwi unsa man pag pamatuod nimo? Ang sakto ug matuod nga tinuohan. Akong balikon, aside nga mutabang tas nanginahanglan mga kabos. Giampingan nato atong kaugalingon nga dili ta mamansahan, mabulingan. Yes, we're not perfect. Tinuod na dili ta perpekto. Pero kabalo tag unsay maayo og daotan ug unsay dili makapaymaya sa Ginoo. Amen. Again, ingon ang pulong sa Ginoo, ingon si Santiago, ang sakto, ang putli or matuod nga tinuohan kanang atong kinabuhi karon samtang naglakaw ta ni ningit-ngit niningilad nga kalibutan nga nagamping ta nga dili ta mabulingan. Again, nga dili ta mabulingan or mahugawan. Mauna ang putli, mauna ang sakto nga tinuohan nga gisgutan sa balaang kasulatan. Amen? So, to all of the viewers right now, pwede na ninyo i-evaluate inyong kaugalingon. Maudi ay ni, yes, mauna. No? Ang saktong tinuuhan, mahimo kang blessing, panalangin sa mga nagtanaw na to. Dili nang magsigitag-singgit nga sakto may sayo mo, pataka raman mo. Nya yung binuhatan, kapandulan pod, ay may tinuuhan nga sakto na. Basin ikauwaw ng tas Ginoo na, lumalumag angkon nga anak nako, pero ako nakita sa imong kinabuhi. Amen? Again, that's what I have said, so to all of the viewers right now, ang matuod, ang sakto nga tinuuhan, is kamauta mo tanaw sa nanginahanglan. Natay ikatabang, ikalipay nato nga mutabang sa nanginahanglan. Kamauta mo atiman sa mga taong na ulila. Gibiyaan sa mga ginikanan, mga broken family tabangunon. Kamauta mo tanaw sa kinahanglan sa mga panginahanglan sa mga biyudo or biyuda nga luoy kayo. Nakay katabang mutabang ta. Ilhana na nga naata sa saktong tinuuhan. And aside from that, according to the Word of God, ang saktong tinuuhan or matuod or putli nga tinuuhan kanang nagamping ta sa atong kinabuhi. Nagamping ta sa atong kaugalingon nga dili ta mabulingan or mahugawan nining ngit-ngit or ngilad nga kalibutan. Unsa ang majority sa kalibutan nga wa malipay ang Ginoo, dili ta mosabay. Kung ingana ka, it means natunong ka sa putli ug saktong tinuuhan nga gikahimutan sa labawng makagagahom. Amen. Magampo ta. Hallelujah, labing gamhanan na mga Diyos, Amahan, nagbuhat sa langit ug sa yuta, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac ug Diyos ni Jacob. Salamat sa imong mensahe, Lord God, this morning. Sa lain na usab nga pagtulunan or topic nga imong gipaabot kanamo, may tungod sa putli nga tinuuhan nga imong gikahimutan. Lord, I pray sa tanang viewers karon nga ang among binuhatan Ginoo, ang among characters, matunong jud kini musibo sa imuhang dimension nga putli nga tinuuhan nga nalipay ka. I pray, Lord God, nga kung naami katabang kamaugin mi mo tabang sa nanginahanglan. Naami matinabangon nga kasing-kasing Ginoo. Dili kuripot, dili tihik, dili hakog, knowing that everything we have comes from you. Walay amo tanan gipiyal ra nimo. And Lord, I pray, Lord God, to all of the viewers right now nga in everything we do, magamping mi nga dili mi kabulingan nining ngit-ngit or ngilad nga kalibutan. Kay Lord, nasayod mi nga ang panahon karon grabe na kadautan. Grabe ka ngit-ngit ang kalibutan, kangilad, nag-level up na ang kadautan. But Lord God, salamat Ginoo nga naa ka, na ang Holy Spirit will always remind us kung unsa mong pagabuhaton. I pray, Lord God, nga uban sa imong tabang ug grasya kaluoy magamping gid mi nga dili mi mo compromise magpauyon sa kalibutan, nga dili mi mag-apil-apil sa kalihukan ni Satanas Ginoo, kun dili maglakaw mi sa pagkabalaan, dili mi magamping mi nga dili mabulingan ang among Kristohanong kinabuhi, nga maprotektahan kanamo Ginoo gikan nining ilad nga kalibutan. Og as what I have said, Lord God, wala mi mahimo kung wala ikaw. Tabangi mi, Lord God. I pray to all of the viewers right now nga mahimo ming panalangin. Ang among kinabuhi, mahimong blessing, dili mi kapandulan, panalangin, dili makaangin. Mahimong kakuhaan nila og maayong pagtulunan ang among kinabuhi. Tungod kay naa ka sa among kinabuhi. Mo reflect ka, Lord God, sa among characters and behavior. Hallelujah. Lord, again, thank you so much for your word. Holy Spirit, salamat kayo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. And Lord, right now, I continue to pray to all of the viewers, followers, tanan nga nagtanaw karon, Lord God,
Sinasang dapita sa tibuok kalibutan kutob sa makakita makadungog ani Ginoo. Lord, I pray mamuhat ka sa ilang sitwasyon kahimtang karon. You are an all-knowing God. Bupasabot Ginoo, walay matago, walay malilong nimo. Tanan dayag kanimo. Even ang gibuhat namo behind closed door nga walay nakakita namo apan ikaw nakakita. So Lord God, nakakita usab ka sa among sitwasyon. Every details of our lives nahibalo ka Ginoo. So Lord, I pray, since you are an all-knowing God, kay balo ka sa tanan, unsa man ang ilang sitwasyon karon Ginoo, sa mga viewers karon, sa mga followers Ginoo. Unsa man ilang kahimtang karon Ginoo. Unsa man ang ilang gikinahanglan ron Ginoo, tagbua Lord God. Unsa man ang ilang pinakagusto, pinakagikinahanglan nga milagro, Lord God, mamuhat ka. Tuguti mong milagro Ginoo mo manifest sa ilang sitwasyon karon. In Jesus name, we claim your promise, your word in Hebrews 13:8. You said you're the same yesterday, today and forever. So kung unsa ka nga Dios nga naghimog mga dagko kaayong milagro sa una, o hindi sa nimo mahimo karon sa kahimtang sa sitwasyon sa imuhang mga anak. So Lord, again, unsa may pinakagusto nga milagro sa imong mga katawhan karon nga nagtan-aw karong taknaa, i-grant Lord God, mulihok ka sa ilang sitwasyon sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, sa ngalan nimo Ginoo, na ay milagro as long as we have faith. So Lord, thank you. Salamat kayo. Og this time Lord God, among giangko ng kadaugan. Giangko namo ang milagro. Giangko namo ang kahibulungang mga butang sigon sa among gikinahanglan. Giangko namo uban sa dakong pagtuo. Himo alamang ming takos nga mudawat. Himo aming kapiyalan sa mga panalangin gikan kanimo. Mao kini among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan. Pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Hallelujah. Praise God. That's all for this morning. Igsoon, mao ni atong pamahaw sa pulong sa Ginoo, and hopefully makita tagbalik karong this afternoon. Okay? Brother Jomar Corsiga, God bless you, brother. Salamat sa imong pagpahipi diha. Now, so himaya og dungog akong ibalik sa tong buhi nga Dios. Anyway, don't forget to share nindot ni nga topic igsoon about tinuohan ni. It's biblical, no? And I declare that today is gonna be a fruitful day. Madaugon ron, mabungahong adlaw kanatong tanan. Ang ubanan tas Ginoo igsoon sa tanan natong buhaton. Unya giyahan sa Ginoo atong mga lakang, atong buhat sa atong mga kamot, i-bless ni Lord, no? So again, that's all for this morning. And sa wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, pwede ra mo subscribe free naa sa caption. Sa caption ani nga live ang link. So kaning ato ang live karon ako ning i-download. Nga ako ning i-upload dito after ani, no? So again, before we end this, I just want to remind everyone to mention invite your friends to follow our page para ma-blessed sila igsoon. Again, this is for the glory of the Lord. Wala tay laing gipataas, wala ta nag-isa og relihiyon kun dili ngalan lamang sa Ginoo. And again, para sa mga brad na ko diha, advance happy 51st anniversary to all of my brothers and sisters there out there. Tibok kalibutan, mga brad na ko diha, long live kanunay brad. Okay? Brother Samuel Oy, uncle, thank you, God bless. Akong uncle ni si retired na po ni nga police officer, brother pastor uncle Samuel Dumanon. Okay. Ikaw ba ni uncle? O lagi uncle Sammy. Thank you uncle, God bless. Regards tanan ni uncle, no? So again, that's all for this morning, and see you again next time. Alas 10, sakto na ni mag-prepare igsoon kay magkuha na punta sa tong anak dito, no? So, ampo kanunay, ampo ambing abante pares kamayan sa Ginoo. See you next time. To God be all the glory. God bless everyone.